common nga attitude nato kung naay tao nga gimahal nato pag-ayo unya mamatay, magsige gid tag hilak. Pagkamatay sa akong papa niadtong August 28, 1995, duha pa lang ko adto kabuan sa seminaryo. Pagsud nako, pertigin akong hilak. Pagkamatay sa akong mama adtong Abril 26, hapit na di ay dungan sa birthday sa akong among kamanghoran kanis Brad Clito kani magduyog-duyog dinhi niadtong 2011, wa na kay kon hilak. Ambot na no to. Tungod tingali kay busy na kong pangulikta kay pari naman ko katus una hila kong maayo kay seminarista pa man ko. Ang importante nga makasabot ta unsay mahitabo nato inig human natog kamatay. Kung makasabot na taana ug makita na nato ang kamatuoran diha sa atong pagtuo, din akay ta mohilak ug naay mamatay. Labi na gyud kun ang mamatay buutan. Muhilak ta basta naay mamatay nga buangon. Ana. Kamo ba? Kanang imong tupad og katong nahibilin dito sa balay ninyo og mamatay turon, muhilak mo maayo? Ha? Basig buangon to. Pero buutan, ay sus, pwede ka nang kunin ni Lord. Nga naman, gipakita ni Jesus nga ang lubnganan di ay dili maoy permanenting butanganan sa tao dinhis kalibutan. Ingon siya, muadto ko sa akong amahan og inyong amahan, sa akong Dios og inyong Dios. Gisumpay na ni Jesus ang kinabuhi. Ang kinabuhi nato iya nang dadon ngadto sa amahan. Pero diris atong unang pagbasa, nagpakiluoy si San Pedro, ang nagsunod na ni Jesus ba, mga apostoles, nagpakiluoy siya, luwasa ang inyong kaugalingon ni ining dautan nga katawhan. Pasabot, daghan nato karon ang dili makakonektar ngadto sa dalan padong sa langit. Dautan nga katawhan. Ikaw no, lingian na mong tupad. Pangutan na yung dautan ka o buutan? Pangutan na. Aka mo, unsama mo, dautan mo o buutan? Buutan. Husga? Buutan. Di mo masuko? Di mo manglibak? Di mo magyaw-yaw? Di mo mamakak? Pahimang na. Basta na aning sala, buang unta. Basta na ang sala. Na nga si ingon si Kuhan, ingon si San Pedro, ingon, unsa may among buhaton, Brad? Mura tingtog si Brad Dennis ba? Brad Dennis, kusog ka ni mo convert. Unsa among buhaton, Brad? Aron mi maluwas. Ingon siya, pag hinulsol mo sa inyong mga sala, o pabunyag mo sa ngalan ni Hesukristo, aron mosulod ninyo ang Espiritu Santo. Mao na isang auhag ni San Pedro. Yan, ituo mang mga tao, sunan ka, atong iyang wali na ako no dayoy na-convert nga, pila to kabok? Na-convert ba? Atong iyang wali, atong adlawa, hibaw mo pila kabok? 5,000. Tulor kabok na hibaw, wagin maminaw. Ganahan kay ko atong minaw, usa lang kawali, 3,000 ang na-convert. Pertira ba ko nung dako as rally ni sa tong garali gahapon? Unit team? Ambot, bila kabuk na convert ato, nga namiya sa ilang mga sala. Ito yung daghana. Basig, ambot, waba ka tumusamot ang sala. Ang ato, raba karong mga kandidato,
Inig-rally nila, sus, nagkuntis o kinadaghanay. Na ay moingon, 100,000, na ay 200,000, 70,000, 14 daghanang manambong. Pero niining daghan kay nanambong sa pagrally niya, naminaw aning mga pakigpulong sa lain-lain nga politiko, lain-lain nga posisyon. Pila kaha nila ang nakakita nga ang tinuod gidi ay nga buhato nato mao ang pagbiya sa sala. Mao na sakto. Kani karon nagwali ko. Di man kay didaghang ni ang nanambong. Umbot pila kay makonvert ani. Apil na ning nagwali. Unsa man ang conversion, kana bang makaamgo ka nga ang pinakangilad nimong kaaway o ang pinakakuyaw nga kahintang sa atong kinabuhi, makaamgo unta ta naa diha sa pagkupot anang sala sa atong kinabuhi. Kana bang pagpabilin diha sa sala. Muna si San Pedro nga nakakita na niining maong kamatuoran, wa na siya moingon nga amping mo, pag face mask mo, pag alcohol, pabaksin mo, aron di mo masakit sa COVID-19. Wa siya moingon ana. Ang iyang gipakiluoy, hinulsuli ang inyong sala. Bahala na lang mamatay mo sa COVID, basta wa mo'y sala. Bahala na lang og mahimo mong mamatay sa bangga sa sakyanan sama ni Bishop Chupilo Kamomot, basta wa lang mo'y sala. Bahala nagmakanser mo, stage 4, or makidney failure mo, basta wa lang mo'y sala. Oy, nangahadlok manunta aning kanser, magsigi na manuntag hilak-hilak kay mangayo gyud kaayuhan sa kanser, pero wa gyud maghilak tungod kay naguol nga naa siya'y sala. Muna si Maria Magdalena, naghilak siyang nangita sa Ginoo. Kani simbolik kay nistanan nga 14 niyang hilak kay nangita siya Ginoo. Wa siya maghilak kay nangitag kwarta, wa siya maghilak kay nangitag uyab, wa siya naghilak kay nangitag bana or nangita o sa pailaing pangitaon. Madre, nangita o balay, nangitag sakyanan, wa siya ana maghilak. Kung sa may iyang gihilakan, kay nawa ang Ginoo. Sa atong kinabuhi, kanusaman mawa ang Ginoo kung makasala ta. Kada nato himog sala, maputol ang atong relasyon sa Ginoo. Mao ginaytiman na nato. Kanindot og mao ni ang isulti kanunay namong mga pari o kamusang ginikanan ngadto sa inyong mga anak. Ana. Kay kanimang kong sala, muputol ni sa atong relasyon sa Ginoo, muguba pagid ni sa mga buhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muguba ba? Nganong naguba mang imong kilay, badlis na malanay na hibilin. Kay naa kay sala. Unsa man ang sala? Jealousy, envy, vanity. Di ba? Nganong naputol man ang imong palupyan siyog gapalaygit man ka, kay naa kay sala. Unsa man ang sala? Lust. Kana bang kaulag nga muangkon gitang di gyud mapugnan, pero gusto natong pugnan ang pagpanganak, mao nang imnan og pills, di man gyapon masipyat man gyapon, putlo na lang gid ang palupyan siyog. Nganong nagpakapon man ang laki, vasectomy, kaulag gihapon. Di ko gusto nga na ako dihay dulgan na manganak. Mas maayo nang tuloy ang ligaya pero safe. Mao din na ito yun. Basta safe lang ka. Diha bitay ni hagad na kus unag ingon ana, ganahan na bata kay ko ato. Nya niingon ko, oy ayaw kay kuyaw kay na sakpan ta ani. Siya, sus father, 150% ko safe. Hapit ko madaha. Ambot mo balik tong sulti na ko karon masig madaha tingali ko. 150% safe. 1 year pa kus pagkapari ato. Mga 2005. Nya ningon dayon ko sa kung una-una 150% safe nga dili mabuntis pero 150% ang saman
sure nga maimpirno ko. Di na lang goy, nagsus kanindot aning pari, sige tagdupa-dupa. Wa gi kabilinggan. Labi nagnaidaghan mo palit sa salat. Basta ayo ha. Wa ato pa ginang kuano, ato pa nang ibugti anang naa diyan kan kadakong kalipay ana. Kamo nakapalit na mong salat no. So sinanggana kanindot ana paminaw, daghang mo palit. Ugma ako tong i-report ang atong husay sa tong salat. Karon si Father Charles ordinahan na toron, napatay gastuhanan mga 200,000 paningkuwang lapang hatag mong donasyon kay di ginanak og gastuhon sa 150% safe. Ako ginang gamiton sa 150% sure nga malangit gyud mo basta mo donate lang mo. Ang mopalit sa salat malangit, ang magpabungol-bungol bawo na mudaan og asa mo padong. Na si Maria naghilak kay nangita Ginoo. Sus wa gyud pakyasa ni Kristo nipakita gyud si Kristo. Dinhis kalibutan mga igsuon ang pinakadaling pangitaon ang Ginoo. Pero purtig yun natong tapulana mangita Ginoo. Ang atong gipangita dinhi ang kwarta. Ang pinakalisod pangitaon dinhis kalibutan ang kwarta. Mao na og mangita kag kwarta dinhis kalibutan, mas stress ka. Pero pangita Ginoo, ma-relax ka. Daghang kay mo ingon ako padir, tabangi in taon ko, di na ko hapit katog, stress na kay akong kinabuhi padir. Wa na ko kasabot kung si akong buhaton. Nako asa man karon siya dias abroad. Nakula, kanindot anang abroad, asa man ka nga abroad siya. Amerika kula, kanindot anang imong nahimutangan, Amerika. Ana, unsa man ka diha? Nurse. Ha? Nurse ka? Kadako nimo og sweldo? Nya na stress ka? Nga naman, siging pangitag kwarta. Mas stress ka Tanawa ng imong tupad. Nawang-nawang ana. Ilhan man animo ka ng stress og naong, luya. Luya ba? Kanang murag way gana yung kinabuhi. No? Dagko kay eye bags diri ba? Nya luya. Nya og imo siyang istoryahon, way gana mo istorya. Ana, mo na stress. Pangutan na, di ba? Directly or indirectly ang nakaingon ana sa siging pangitag kwarta. Pero ang nangitag Ginoo, astang sadyaag naong, bisag way kwarta, way kaon, malipayon yapong naong ana. Makakita kas naong lagi, murag magdanag ana. Karabang bisag way kaon lagi, magdanag ang naong. Bisag wa panay ikapliti, danag ang naong ana. Diha bitaw ko una sa trabaho pa ko dias landbank niya akong papa ato paralyzed, akong maguwang paralyzed, ako mo'y breadwinner, officer pa kunuhay ko dito. Officer ba? Ana ba? Kurbata pa diri, long sleeve, nindot kita naon ba? Ana, wa na di ko'y pamliti padong uli. Ay diri, this is countless of times gina nga nahitabo na nako. Kaysa nang ganing duha ka buk masakiton. Nya pilare sweldo sa una. Average ra ko atong 7,000 akong net take home pay. Nya to mga 19 ko ana to, mga 1993, ana 94. Sugod man ko 1987 og trabaho. Sus, pero di jud ko mag-goal. Iniglakaw na ko sa amo, mingon dis mama, wa na biya tay bugas dong. Nako, wa na day may wa na sa tambal sa imong papa. Ana ako. Mo lagi, sige, lakaw din ko nga to. Hikap sa nako sa kong bulsa, dos na lang akong kwarta ba, 95 pa man to'y pliti ato sa una. Yay, asa ka ko ani. Adtor ko ato, focus ko sa trabaho, kay mo man ni kabubutos Ginoo. Sigig trabaho, mukalit lang yun ba? Nga na ako kauban dito sa opisina. Unsay problema dong? Nako, kwarta si Ray. Ana din. Kwarta, siya, kwarta kita. Nako lagi. Kwarta lagi, ako'y kapalitan mal, tinuod ka, nako lagi, ikataw-tawran mo, balik, mo hatag og 500, ipalit ning tambal, doon ako, di ko na kay, bayron na sa anak ko, hatag rin na, mo to, ako sang dawaton, pabaga gisnaw, abot ng Ginoo. Muna, tungod ani akong kasinatian, nga daghan kay mo hatag, para itabang sa akong problema, karon sad, sige sa kong panghatag.
aron makatabang sa problema sa mga tao. Testingin na ninyo. Di ba, bisag wa kay kwarta, relax kay kastanan. Bisag maglakaw na lang ka, niya to pa kay palitonong tambal, Kati sa akong manghod, ni si Clito, naoperahan nas kasing-kasing atong year 2000, niya diha ko seminaryo ato, dito na ko sa UST, wagi income. Niya, ang among bayron nun sa ospital, kaya naluwas mo na siya, buhi pa mo na ron. Gani, kuan, ang among bayron nun, para makagawas, 320,000, bisag 300 pesos, wagi ko'y kwarta, niya gasalig silang tanan ako. Lakaw-lakaw na ko dias may dapit 20 kaya matos community hospital na admit garosaryo ko nako Lord dead end nako dead end na wala jud koy nakit-an nga possibility umangutang ko unsa may akong igarantiya wa nam koy trabaho rosaryo nako sige kanta-kanta na humag rosaryo sa kamisturan kanta de ko nang God will make a way when it seems there is no way nako Lord murag thrilling lagi ron. Asa ka ko nimo ablihan og kaning ko kahigayunan nga makakita ko og kaning ibaw man jud kung naa kay solusyon ani pero wa ko kay bawo saon nimo pagsulbad nga excited nako nga imong ihatag ang gabarog ko dito sa may kuan may atbang sa Rositas 20 diha may anang LBC ba yan mura magdaingon ako tabok ngadto pagtabok na ko unsa man ko dinhi LBC sa padadig suwat imong rector dito sa UST i-report nga mao ni imong kahintang. Dali-dali ni ko gimog suwat nga ikong papel padaan ako dito after one day or the following day pagsunod pag yung adlaw 2 days nitawag man ang UST nga ganing naami ipadala nga 250,000 payable when able ingon niko hala sulbad na Lord unsa may sunod na pa may 70,000 nga kuwang nako unsa pa may akong sulbad ani siya adto si Cardinal Vidal dili pa man mi adto suod kayo nako pag adto nako to balibaran ko sa Madrid kay mulakaw na unta bab mura sad ko adto kanang artista ba ni aga sa kong luha kay anang siyempre ako gyud nga baga ang Madrid nga medyo malditahon tong Madrid ha naluoy sad nako ay tika mo na ngadto siya sa yang intercom kay nagilis lay kuno si Cardinal tawag siya dito sa intercom halika dito kausapin mo dito ko may haligi ana istorya tagaan sa kong Cardinal og 50,000 sulba de pagkasunod adlaw akong kuan dito akong gibayad sa ospital sulba dayon payable when able man ang word nga gigamit ako bayronon gani unsa ang pagbayad adto ko sa akong spiritual director ingon din siya ipanabi ni sa simbahan kay ikaw karon ang tag-iya nimo mauna ang simbahan ipanabi ni sa tanan nga mga taong kaila nato simbahan tabangan sa tikag panabi pangayo og medical abstract angay ko medical abstract himo bigsuat amo tong gipanabi sa tanan. After 1 month, nakadawat ko donations nga niabot og mga 400,000. Akong nauli tanan, napay sobra for 1 year maintenance akong igsoon. Pagkahuman gyud 1 year, wa na say kwarta. Na siya, relax ra gyud. Muna dinhi natay daghang project, ko baligya lang tag slat. Ang mopalit malangit pasabot, ang mopalit naamoy kalipay samas kalipay nga na sinati ni Maria Magdalena. Pero magsige mong tanaw ng kwarta nya di ginan niyo ipalit og slat, mga pislat na lang ng inyong naong. Wa gyud mo kalipay. Okay, manindog na ta.